Good morning guys. So karon nagprepare mi para ihatod ang akong anak dito sa ilang eskwelahan kay para safe siya, maabot siya sakto dito siya ang eskwelahan. So ihatod na mo siya with my sis. Siya ang driver. May palakaw na mi guys. Ay, gigutom na pud mo kasayo ba?